Dili mosugot si suspended Mayor Michael Rama nga anha sa Cebu City Sports Center ipahigayon ang pasigarbo sa Sugbo. Matod pa ni Mike Rama nga nganong anha man jud sa Cebu City Sports Center ipahigayon ang pasigarbo sa Sugbo nga dili man nakalihukan sa Cebu City. Ang pasigarbo sa probinsya man na. Matod pa ni Rama nga nganong anha man jud si Governor Gwen Garcia sa Abiliana magpasigarbo sa Sugbo. Wala jud laing lugar, wala ba kuno laing lugar nga nakit-an ang gobernadora nganong anha man jud kuno sa Abiliana. Kini maoy pangutana ni Mike Rama. Hinuon mosugot ra si Mike Rama nga anhi sa Cebu City ang venue sa pasigarbo sa Sugbo, pero adto sa SRP ipahigayon ang pasigarbo sa Sugbo, ayaw lang kuno sa Abiliana. Ngano pud no nga anhi man jud sa Cebu City Sports Center ipahigayon ni Governor Gwen Garcia ang pasigarbo sa Sugbo nga unta naa may lungsod sa Carmen, dakbayan sa Karkar, dakbayan sa Naga o lungsod sa Liloan nga pwede adto ang venue sa pasigarbo. Tingali, gusto lang ni Governor Gwen Garcia nga pasuyaon si suspended Mayor Mike Rama. Bisan pagdili mosugot si Mike Rama nga anha sa Abiliana ang pasigarbo sa Sugbo, wa na siya mahimo. Wa siya mahimo anak kay suspended man siya mga kabombo. Tingali kung wala pa sila mag-away ni Gwen Garcia aw nagasiguro gid ko nga dili gid na mubabag si Mike Rama nga anha sa Abiliana ang pasigarbo. Pero ngano man lagi pag 2022 kay hinumdo mo niadtong tuig 2022 nisugot man lagi si Mike Rama nga anha sa Cebu City Sports Center ipahigayon ang pasigarbo sa Sugbo. Daghan man untag mga lugar sa province of Cebu nga pwede adto ang venue sa pasigarbo apan gusto gyud ang gobernadora nga anhi lang sa Cebu City ang venue. Sakit kay mata ni Mike Rama. Hinuon ang Abiliana strategic location kayo siya nga himuon siyang venue nga anha magsinulog, anha magpasigarbo sa Sugbo tungod kay nindot kayo ang Cebu City Sports Center og dako kayo ang lugar. Nangutana si Mike Rama ngano kuno nga wala ayuha sa province of Cebu ang CICC. Ang atuag Cebu International Convention Center ngano kuno wala ayuha nga diha man sa una ang venue sa pasigarbo sa Sugbo. Unya puwerte namang gubaa sa CICC karon. Nakasugat og mga kalamidad, bagyo, linog, guba na kayong CICC, wa na mapahimusli o si kayo ang kwarta gikan sa buhis sa katawhan tungod kay ang gitukod nga CICC wa na napahimuslan. Ang Cebu International Convention Center nahimong relocation site sa mga nasunugan mga kabombo. Reporta mo lahos sa check si Bombo Koki Kabati.